Mayong adlaw mga bay. Tinulang bangos mga bay oh. Kaso-aso pa mga bay. Salamat sa grasya Ginoo. Naputay gulay mga bay, pichay. Tilawan sa bobe. Wow. Alami kay mga bay. Bahog ta mga bay. Unsay gihulat mga bay? Banat tapod mga bay. Unang hungit mga bay inyo ha. Kalami. Tambok yung mga bay. Wow. Shout out Kabanat Isagani, Murante Vlogs, Tropang Blue Cab dyan sa Bacoor, Cavite. Shout out mga idol. Kaunta mga idol. Siyempre sa tanang nakaplex, I love you mga idol. Salamat sa inyong suporta og shout out ninyo tanan. Labi na diha sa Pagadian City sa kang Elizabeth Bitatsi. I love you mga idol og salamat sa inyong solid nga suporta. May God bless us all po. Enjoy watching. Wow. Sarap. Kaunta mga idol. Sarap. Wow. Sili mga idol, naanam na ko. Hilaw na gyud, wa na hinog. Pagkawaw. Tambok ng bangos ba? Piko mga idol oh. Piko.
Wow. Sarap naman mga idol. Kita-kits na lang ta sa sunod video mga idol. Salamat sa inyong suporta. Tao?